Gisuspenso na ang passenger ship safety certificate sa MV Esperanza Star human masunog niadtong Hunyo 17 sa kaadlawon. Anong report ni Nico Serino. Nick? Yeslan, human masayod sa nahitabong sunog gimanduan sa Marina Regional Office ang ilang extension office dito sa Bohol sa pagsusi sa insidente. It was confirmed that there was a fire incident of MV Esperanza Star, and because of that, the ship seaworthiness was put into question, and as a result, the passenger ship safety certificate is hereby suspended. Sa maritime incident initial report, nabantayan ang pag-ulbo sa kayo samtang naglawig ang MV Esperanza Star sa Coast Shipping Lines Incorporated sa kadagatan sa may Dolho Point sa Bohol Sea. Gihulagway kini sa Marina nga serious incident. Tungod niini, mimando ang Marina 7 sa ilang safety engineers nga mupahigayon og lawom nga investigasyon. Giawhag sab sa Marina 7 ang Marina Legazpi Office nga mo-issue og show cause order. Matod ni Engineer Rochelle Villamor, Public Information Officer Maritime Technical Division, nga usa sa susihon sa ilang safety engineers ang fatigue issue sa mga tripulante sa barko. Sa pagkakaron, gipaabot nga nadawat na sa ilang extension office sa Panglao ang marine protest nga maduso sa ship captain sulod sa 24 oras human sa insidente. So this document composes of the detail of the ship and the circumstances and events that led to the accident. Samtang gipahibaw ni Lieutenant Mark Anthony Tolentino, Operations Officer sa Philippine Coast Guard Central Visayas, nga mopasiugda sab sila og linahi nga investigasyon. Dinirect na din po ng District Commander namin na si Commodore Luisito Esibayan yung Maritime Safety Service Unit namin na magkaroon po ng further investigation para malaman po natin yung pinaka-cause po talaga ng sunog. Apan iyang gipasabot nga tuyo niini ang paghimo og mga pamaagi aron malikayan ang susamang aksidente nga mahitabo. Iya hinuong gitataw nga kumpleto sa mga dokumento ang mga tripulante og nakapakita sab sa Certificate of Seaworthiness ang MV Esperanza Star maong gitugutan kini nga makalawig. Kompleto 'yon. Oo. Kasi nakakabiyahe po sila. Kasi kung hindi po yung kompleto, automatic po i-detain natin 'yan. Hindi po siya makakabiyahe. Samtang gipahibaw ni Tolentino nga luwas na nga nakauli ang tanan nga mga pasahero sa MV Esperanza Star padung sa ilang mga Pinoy-anan, samtang ang barko nga nasunog giguyod sa paingon dinhi sa Subo aron ibaradero. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.